Gipaabot sa sakalumad gikan sa Labelle Sarangani Province ang iyang reklamo batok sa kapitan sa barangay Pag-asa human gisulod ang ilang pribadong luna. Gibutsag niini nga ang ilahang luna ang maagian sa gihimong proyekto sa paghimo og dike sa maong lugar. Ang amuang yuta side sa Pag-asa ang nahitabo mangkod ni agi ang mga kurente diha og ang mga karsada wala migi papirma nga nag-istorya mi sa barangay murag walay pagtugot ang barangay sa mua giingnan pa jud mi nga piki daw ang amuang titulo nga naman munta mi titulo. Sumala pa niini nga ang ilang gipanag-iyang luna nga anaa sa 2.6 og 3.4 hectares naagian sa kuryente ingon man sa ikipo og dalan nga pagagamiton alang sa maong proyekto. O ana lang bisan sa mga daghan kayong mga project da dili sa ingon nga wala may pinirmahan ana kaya mo amana. Giadtuan sa Brigada News Team ang barangay ho sa Pag-asa Alabel aron nga personal nga makahinabi ang nasambit nga opisyal apan maimportanteng lakaw matud pa kini. Gisulayan pa sa team nga makontak si Kapitan Rose May Salvay Orlino apan wala kini mitubag sa maong tawag. Sa bahin usab sa usa ka abogado, usa ka dakong kasupakan ang pagsulod sa luna nga walay pagtugot sa hingtungdan niini. Sa konstitusyon, nakamutang magunang right to eminent domain. No private property shall be taken for public use without just compensation. Assuming na piki at titulo, pero siya may kaposesyon sa property, siya ay kapuyo dito sa luna. So at kali, respetuhon niya po ng posisyon sa isang tao. Gisuta usab sa team ang lugar kung asa gikiingong gipahigayon ang proyekto. Aduna usab karatula sa DPWH apan walay nakabutang kung pila ang pondo niini. Naglaom na lamang ang pamilyang Lee nga sila matagan og pagpaklaro og mahimuan og aksyon ang ilang reklamo. Kini si Brigada MJ Fernandez in the heart of changing lives, Brigada News.